Open Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining sa kababae nga taga Negros Oriental, apan kasamtangang anak karon sa Amuntay, Binalbagan, Negros Occidental. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Rosel. Rosel, nanawag na itong iyaan ni Mus Bakulod. Nagkinahanglan ko no siya og tindera sa iyang tindahan. Unsa man ka, ganahan ka mo narbaho? Sige pa, maato ko. Kapoy sige sambay din sa ato, oy. Ayaw pabadlong dito sa imong iyaan, ha? Kay mauwaw ta. Ay, kabala ka, ma. Buotan kini imong anak, no? Bantay ka, bitaw. Okay naman sa titinisa ng auntie. Di man kayo kapoy. Hi, miss. Nakipaliton, sir? Kuan, may tuyo ko sa tag-iya din Kaya na ako'y koleksyon nun. Nilakaw para bas auntie, sir, da? Ante ni mo? Pag umangko di ko sa tag-iya, ining tindahan? Oh, sir. Ay, ala, pag-sir na ko, miss, Ako din si Raymond. Ikaw? Rosel. Pwede makigamigan ni mo? Okay ra. Pwede ko mga sa mong FB? Grabe ha. Nanawag man dayon? Angang, gimingaw naman ko rin mo. Pag sure, uy. Bitaw sila Kuan ma, gilayan ko deres akong boarding house. Maong nanawag ko rin mo. So, unsa man ko diri? Tambal di ko sa imong kalaay na ron. Di ito po sa inyo na anak. Ang ba nga nang ikaw man ang akong naununaan nga tawagan? O niya, unsa mo itong istoryahan ron? Bisag unsa nang good. Basta malingaw ta. Sel, di ta mga bliroon sa tindahan, ha? Kay Domingo man. Okay, auntie. Pwede ra ka mo suroy aron masuhito ka din, Sige, auntie. Nindot mo sila nilang plaza, dinino? Hi, Sel! Uy! Raymond, niya malagi ka. Nangita ko ni mo? Ha? Dito mo gugikan sa imong auntie. Yan, ingom sila nga, nisuhoy ko na ka. Mong, nisuhoy ang tiga pangita din May gani kayo, nakita ang tiga. Unsa na mong tuyo na ako mo? Anong gasunod-sunod mo ka na ako? Ay, nakasuko na ko sila. Dalawat ako'y gustong isulti ni mo. Unsa man na? I love you. Oh, Raymond. Manay tinawad, Giselle. Sa una ko palang pagkakita ni mo, nagkagusto na ko ni mo. May chance ka ko ni mo? Ayaw lang sa kug. Dali-dali amon ha. Ako sa nang huna-hunaon.
Mao ba? Nanguyab day si Raymond nimo. O, auntie. Unya unsa man ganahan kaniya. Okay naman si auntie. Gaan man sila kung buot niya. Aw kun mauna, ayaw na lang napaantusa ang tao. Tinood ka, Rizal. Imo na kong gisugot. O, Raymond. Payab na ta. Salamat, Gisel. Abi ni mo, way kabutangan sa akong kalipay nga gidawat ni mo nga kong gugma. Ha? Imo kung dadon si mong boarding house? O, Sil, Nga naman. aron ba makadumdum mo sa ka kung nasa ko nagpuyo? Oh, sige. Raymond, ayaw. Sa gilangid ko, sa akong buhaton. Uyaw, bitaw ta. Mauday nga gusto ko nimong tadon din sa mong boarding house. Kaya mauday nimong tuyo na ako, ha? Dugay na kung gusto mo kakusto mo. Raymond, timpakatiyot sa mahalo ko. Pasig mamaptos ko. Ay, kapala ka. Di ka na ko basagnan kung mamaptos ka. Oh. Hansaon manin ako. Imo naman nakuha ang akong pagkapapay. Ay, kabulak ka, good. Ako isaan ni mo. Di ka na ko basagnan. Basta pa ha. Piyugan na ka ron sa imo papauli, ha? Ipananghid kasi mong auntie. Ha? Unsay pananghit? Ipananghid ka nga mag-ipon na lang ta. Ha? Ay, Noon sama ka. Nangupaong ka. Huwag ka malipay nga, nag-iipon na ta. nalipay man. Pero nabalaka lang ko. Basig masuko si mama at papa nga. Nag-ipon-ipon ako din sa Bacolod. Ah, sige. Mga tulang niya tas inyong dapit kung may bakanti ta. Nindot sa nagipuyan ni Raymond ta. Kiduolog merkado. Dali ra kita makapalit ko natin gustong paliton. Inday? Ay, ako yung mong gitawag, te. Oh, ikaw. Di ba, ikaw man tong kaipon ni Raymond, no? O, te. Ay, naaman ko puyo ba tapad ninyo sa kwarto? Mao ba? Oh, Ngano day, te, may tuyo ka na ko? ay, ako lang kang paibaon ba, aron makapangandam ka. Saon sa man, te? Kana si Raymond, dagan kay nagwiyab. Sa kinsa lang babayanang ikakuyog-kuyog anak niya. Ug naapay lain day. Naapay siya'y tulo ka anak. Unsa? Ay, Ano wa ka musulti na ako? Nga may tulo ka day ka anak? dugay na unta ko ni mo musulti ini, pero basig di ko ni mo sugton. Mong ako ning gilimod ni mo. Unsa man hitabuang nga may tulo makakaanak? Ang kuwan. 17 anyos pa ko, may kaipon ako. Ang tod, nakaanak mi, og tulo. Pero wa man mi makasinabot. Maong nagbuwag rasad mi.
Lain man ang imong mga anak. Tuwas ako mga ginikanan. Pero katong imong naibawaan nga may lain kong uyab. Sa unwar to eh. Sukad ka niabot sa kong kinabuhi, Sil. Wala kong malingig lain. O di na sa mahitabo nga magpatintal pa ko. Hinaot pa unta, Raymond. Uy, hala. Na-delete pang ko ron. Magpalit ko pregnancy test. Aron ako ni Maklaro. Oh, hala. Duha ka badlis. Magdos ko. Niya na, Sir Raymond. Malipay gid siya rin sa kong ibalita niya. Dong, mab... Sir Raymond? Wa pa siya mauli. Ni trabaho pa. Kinsa ka? Uyab ko ni Raymond. Ikaw, kinsa man sad ka? Ka-live-in ko ni Raymond. May ka-live-in day sa dinhi. Maudi ay, nga wala siya magpakita nako. Karon kang tawhana ka. Sorry, Sil. Gusto na kong makibuwag ni Michelle pero di siya musugot. Michelle, di ang pangalan itong bayana. Magunsa naman ako ini nga may lain ka naman ding uyab. O niya, mabdos pagyod ko. Ha? Unsay pagkos? Oh, Raymond. Mabdos ko. Ipakuha na. Unsay pakuha. Rosel, wala ko makinahanglan og anak ko eh. Kay daggan akong anak. Mga ipakuha na. Dili ko musugot. Dili na ko ipakuha ni bata nga di asa kong sabakan. Kung kinahanglan mo pauli ko sa amo, buhaton ko na. Anton ako makataho ni bata. Bahala nagwa siyang ilon nga amahan. Napaibig mo ako, nabulag ang puso at isip ko. Binigay ko ang lahat dahil sa'yo. Di pauli ko sa mong dapit. O dito ko nanganak. Nalipay na lang sad ko, kay nakadawat naman sad ako mga ginikanan sa akong kahimtang. Kani mo, Raymond, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga makita ka og babae nga makasabot sa imong pagkatao. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.